Dungag ko kay naami ng haribis o gumay. Siyam ka gantang o siyam ka litsihan. 3 4 5 6 Sakto na ka ni. Siyam na ni. Si kuwang na. Tangig isa. Pulo. Una po. Di na tayo dukuan ang tubig nyo kay lat. Bi. Oh. Lisa na po siya, guys. Ito ni kilisan. Pila ka man o kayo mulong. So, takso na to ang tubig. Pwede pa na lang. Five. Doon nato parang dili mahilaw lata. 6 7 8 9 10.
Ini padik na. Hindi ko namutang. Kaya, bakit isa? Guys, nami chokes togo. Gamay ra lagi ni. Ha, mo ban? Gabi Guys, agoy kang say-say am day ni. Wis kabitsi mi guys ng mga lamas Doy. Oh. Silent doy. Nay. Baka na naman may Silent sin vlog ko. 77. 27 ay sukli. Naman po'y kauban ni dadari. Imin pang manang. Ang tagsudan manang. Kung anak ay nagduha ka buo. Matulog nila matulog. Ilan ni kaplato yung gikuha man. Lutis. Jangan andap ng mga baso. Anong di, pait ang tubig ng manok noy. Ano namang di tubigan. Noong yung hapon, mga ulit na sila man. Iya naman. Pandaman ko lang ng inilong bukas. Kaya may man, buya. Yasmin. Dili Wako. po. Mo tingan. Sila yelo. 48 3 kilo. Kami na ha. Tinjag mo, lagi tukuin mo na yung ag. Ikasagaran mo ganyan na klase, Tudabo, Yasmin or Kwako. Magilo ang kuan. Kwako na nga yelo or husband nga ko ang yelo. Ay katong Kwako nga red, pangit. Pangit ko sa kauno. Isang di ko, bisa ko na ito, ano ba, hamuloy ba, buya. Tubig din. Eh. Init pang tubig. Init pa lang po, sakto pa mga pagdabot doon. Pagkanin mo na kami. Hindi ko ba? Baka naman, ako'y magkikatok man. Ang ino na po mo. Sasabi. Pansin gabi, hindi ay doon. Nangutang laat ta, 1 week okay. Birthday ni Jaro na. Pansin? Hmm. Pwede ba niya ron? Pwede mo inganin mo. Wow! Birthday ni Jaro.
May dali yung nga April man tuon na gianak. Da. Tawanan man isa unang bata to kay kumbusyon nun. Kaya siya. Kaya lang gid aning sabi ng baba para. At tiningan man gid uot ito sabi sa kamay pa oy gagmay pa yung mana ko. Sabi hindi nag-ano. Ang ibutang kaiktanti do kaya aron way pa sumangil ba. Guys, luto ng iskabitsi. Iskabitsi ni siya, guys. Para unya. Asa magkuan dari o diha? Para madali, no? Guys, Bakit kaya magpakuloon sa ano? Igbutang na niyo butang mo. Guys, iskabitsi, guys, tarang daghana. Guys, Ayan na siya, guys, luto na. Diba? Siya, guys. Isa. No. Guys, iskabitsi.
Paraon niya ni siya guys. Yeah. Tas jis na day. Aday. And guys, ha? Pag dito niya taas na flat kayo. Asa man? Nakada na kay trapuhan tayo. For diri na plat. Ah. Inuwi raman na. Ipakulob sa kadali. Trapuhan ra. Ah. Yes, so prepare na para paniod to. Nara. Skabitsi. Sabaw oh. Nanay ko sana anak na. Oh. Sabaw nga backbones. Tanan siya gani guys, sa tanghon. Oh. Tanan siya sa tanghon. Pay ano diri repolyo. Repolyo oh. Log. Pertahan kay init. Bitabi. Nanay ko sana. Na lagi. Hawa sa diha. Nanay ko. Eh. Mangga. Sa Pasayros. Kung saan signal mo kay di paputo ng tag-ida na kay nawili sa bunga. Yes, oh. Sabaw na siya nga backbone sa Kapit na naglunod ng kuan mang. Pinaraglunod ang kuan guys. Ani. Repolyo. Guys, oh. Repolyo na ha. Basta lagi ang nilungan. Ya, basa nga. Yabungan ba na tubig no. Guys, oh. Backbones na. Asa man ibutang? Kaliwa. Taga sa mo makan mo ka. Unja na daw! Karon rakit, ewan dira ka mo. Yan si Mama ako, rehagan! Dato sa lagi to. Kasi dato kay di na mo ang bugbagin na dari. Hmm?
Happy ka di mo ang Pia! pinadari. Subot. Sili, sili. Wala sa borat na Kamay, ano ba yung daghanon ng sabaw? Kamay raman jud na. Sili doy na, butang sa nagsili na na. Siya na may isa. Kain tayo guys. Oh! Ay mga kalambak. Guys, oh. Maus ngaon sila. Hindi mo nila kinakusgan. No, kinakusgan. Hindi palig kag bag kuan. Gusto naman na katsara oh. Atsara. Lali mga ni Colpen. Lami na atsara hoy. Tika. Tanggal umay. Kabila. No. Tagalog ba no? Para naman maka. Kamu atsara mo. Katsara. Inong kag atsara? Kabila sa harap. Oh. Ikan ni. Kano mo diha? Sabaw. Agam. Sila kanya ba kumapil? Guys, oh. Ini tay. Yan. Di tay balik. Napamanggod. Ale. Tapo. Guba na hoy. Nan, nagapo ka ba di pa kuyero at walay. Ay kwan sana pangilo sa kabo. Lingkura ba na may lingkuranan. May naguba daw ng lingkuranan sa una. Masuk. Sili. Mudah na dun, sundan mo mudah na. Hindi ko gawa ng hulog. Awak mo na lang berarti mata ko.
Last lang ito, pitin mo. Nangga di kini mo na ako din sabon. Ito na good na. Kaya tawag niyo ito dito. Libo to na dilong. Kasi niyo mong luto, suwang mo. Lagi kasahap ninyo. Siyempre, red horse. Ah, Ang pasiyo ko nun eh. Ang bawian. Balik mag deposit to ah. pinagid Bill na lang ng 50. Matog ay na red horse. Pinta niya ba libo. Pag dako na gani mo, cash out na dayon. Yaog man na po din sa magula. Bawion naman na. Okay. Ako ari doy. An, hoy. They're watching the last 10 games, every shot, every pass, every, all those things. I'm trying to know his tendencies. I see him, constantly, last several days. So just, Siguro man ang ito ay kaya kag danso yun ay babaw. we appreciate it. That's what, yeah, appreciate it. Ano ang spiya ng bukod? Mata ka lang ha? Dahil sawi? Uy, di dayo? Am dayo bintana lang eh. Ano ka? Yun ang banha eh. Si babay-babay ba? Pakita ka na kaya ikaw man kuhan. Ikaw man, Ako mag-vlog ko. di, commander. Lingkod. Mate, madlok yung naglamisa ni bataan eh. Sila nakalamisahan yung gikuan, wala pag ka lingkod. Na kaso pag lingkuranan na. Gaan mo mo. Ikit. Ipisi daan. Bayi na. Bayi na. Oh, ipisi. Bayi na ka dyan na ron. Off naman mo ito ah. Ay, sorry. Hello guys. Bye-bye. Jim. Bye-bye. Yan ko, nilingkod na kadug ko. Ay, salamat. Uy!
Kapuhin ko na. Ano man live ni? Live ni o replay? Video ra na. Oh. Ito pang YouTube na. Yang yung Hey, day. Ito, sayang gamay mo na. Ano mo? Mura to. Nakulood ng dayon mo. Guys, sumanas lagkaon guys. Guys, sumanas lagkaon. Nara guys, oh. Sinaw na. Manghipos na sad ko guys. Manghipos. Siya pa rin rin. Dito bigbabaw day, unya day. Ay. Dito tong bukog-bukog niya na.